Niadtong Lunes, Hulyo 8, 2013, mahinumdumang nabalita ang pagkamatay sa usa ka bata sa lungsod sa Tuburan. Kini matod pa sa mga pagpabaya sa mga doktor sa Tuburan District Hospital. Matod ni Governor Junjun Davide, kinahanglan pa nilang i-review ang hiring policy sa mga district hospitals, hilabi na sa mga doktor ug nurse. Sa laing bahin, mibisita usab ang grupo sa Rotary Club Cebu West sa gobernador ni adtong Miyerkules. Tumong sa ilang pagbisita ang pagpadayag ngadto sa gobernador ang planong proyekto sa grupo nga dengue eradication. Sa higayon nga ma-materialize ang plano, makatambayayong sa grupo ang Cebu Medical Society. Sugyot usab sa grupo nga mismong ang gobernador ang mo-endorse sa mga plano ngadto sa mga mayor sa kalungsuran, diin sila na ang mangunay sa pag-implement sa proyekto. Tumong sa ilang proyekto ang pagsumpo sa kaso sa dengue sa probinsya. Kini si Angeli Dayuno para sa Kasika sa probinsya.